May muto sa inyong tanan din ha, mga kaigsunan sa Davao City Jail. O salamat sa Ginoo nga makakadayon kita sa itong pagtuon. O kumusta kamong tanan din ha? Dugay-dugay na nga itong pandemic, pero sa gihapon ang pagkamaayo, ang panalangin, ang kaluoy sa Ginoo nagapadayon sa iyang paghatag kanato nga tag-adlaw. Dili na to kalimtan ang pagpasalamat yun nga hangtod nining adlaw gilugway pa ang atong mga kinabuhi o dili na to pa pagkalimtan pagpasalamat yun ang labi na gyud ang mayong balita na si Kristo Jesus namatay o nabanhaw para sa atong kaluwasan. Padayon kita sa atong series sa Be Encouraged na magbadasig kita o ning atong pagtuon karon atong basahan atong teksto sa ikaduhang Korinto 5:18 hangtod sa 20. Ikaduhang Korinto 5, versikulo 18 hangtod sa 20. Ang Diyos mao ang nagbuhat niini, siya ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Ug giatagan niya kami og buluhaton sa pagbalita na gipasiguli na niya ang mga tao ngadto kaniya. Mao kini ang among gibalita nga gipasiguli na sa Dios ang iyang mga tao ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Wala na niya isipa ang ilang mga sala ug kami mao ang iyang gitugyanan sa pagkaylap niini nga balita. Busa nagasugilon kami ingon nga mga pinadala ni Kristo o pinaagi kanamo nang hangyo ang Dios kaninyo nga mobalik na kamo kaniya. Sa atong kalibutan karon ana ang tanan nga problema. Number 1 yun kining atong COVID karon nya dugangan pa na problema sa atong pamulitika, corruption, bisag unsa na lang nga krimen na atong mabatian karon. Say bitaw di na ko ganahan mamati og balita kay di na ta madasig kay ang balita natong mabatian puro gyud makasubo, mayunta makalusno sa atong gibati. Unsa man nato pag-encourage ang atong kaugalingon kung mao ni atong kalibutan karon. Unsa man nato nga kita mahimong daluyan o alagian pud nga makadasig kita sa uban. So mao na atong pagatun-an ini nga udto nga kita nga mga Kristohanon gitugyanan kita sa usa ka ministry of reconciliation, pag-alagdan sa pagpasiguli. So kitang tanan nga mga Kristohanon, bahin kita sa Ministry of Reconciliation o ang pag-alagdan sa pagpasiguli. Sa versikulo 18 nga akong ibasa, ingon ni Pablo sa taga-Korinto, gihatagan niya kami, mga Kristohanon, ug buluhaton sa pagbalita nga gipasiguli na niya ang mga tao ngadto kaniya. Unya kita pod gipasiguli na kita ngadto kay Kristo. So niining tulo ka bersikulo atong gibasa, dili magduha kita or dayag kaayo makita nato nga ang tema niini mao ang Ginoo, ang Dios naghatag pabor sa pagpasiguli sa ato kanato ngadto kaniya sa tibuok kalibutan ngadto kaniya o kita gitugyanan usab niining Ministry of Reconciliation. Ang tema pagpasiguli. Bahagi kita sa gusto sa Ginoo nga mapasiguli ang kalag ngadto kaniya. Reconciliation, pagpasiguli. Kung dunay gusto sa Ginoo nga mapasiguli ang tao ngadto kaniya, buting nun nga naging problema. Diba? Kung ang usa ka tawo magpahilot kay murag na nabikil ang iyang tuhod or na lisa ang iyang tuhod, ipahilot niya. Nganong ipahilot niya kay dapat iuli sa eksakto ang iyang joints, di ba? Hiluton. So buting nun nga
kung naay Ministry of Reconciliation, naay pagpasig-uli, dunay naputol nga relasyon, di ba? Dili na walay pagpasig-uli kung way problema, di ba? Kung way problema ang join sa tao, di kinahanglan nga may magpahilot ka, di ba? Kung way sakit ang usa ka tawo, di kinahanglan nga magpa-doktor ka. So tungod kay naay problema sa tao nga naputol ang iyang relasyon sa Dios, kinahanglan nga may papasig-uli. So mo ning ingon nga ang Ministry of Reconciliation presupposes nga naay konflikto. Burag nagpasidaan ka nato nga naay konflikto, naay pakig-away. Kung ang banaw ang asawa ipasig-uli nila para mabatian na sila, maayo nilang pagtagad sa isang usa, buting nun nga nag-away demo. Buting nun nga kung way away, way ipasig-uli. So ayok nga kanang ang konsepto nato na naintindihan nga ang tao mismo gikan pa sa una, ako ni gibalik-balik sa atong pagtuon sa gihimo ni Adan ug ni Eva nga nagrebelde, wala sila mo sunod sa Ginoo, gikaon nila tong bunga nga gidili sa Dios. Ang tao naputol na, wala na relasyon sa Dios. So sa sinugdan pa mao ni problema nato ang pagrebelde sa tao sa Dios. Kasugod kini ni Adan ug ni Eva. Unya, ang gihimo pa sa Ginoo dinha sa Henesis Kapitulo 3, versikulo 24, human nga gitabog ang Dios o gitabog sa Dios ang tao. Basahon ko ha, Henesis 3:24. Sa dihang napapahawa na niya ang tao, nagabutang ang Ginoong Dios og mga kerubin, anghel ni mga kerubin, sa sidlakang bahin sa tanaman sa Eden. Nagbutang usab siya og espada nga nagadilaab ug nagatuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi. Kanang paghatag og palagway na tumini nga naay espada nga nagasulab o nagadilaab, nagpasabot nga si Adan gawas na sa Eden, gawas na siya sa paraiso, o gibawalan di na sila makasulod balik sa garden kay naputol na ang relasyon sa tao sa Dios. Unya kanang hulagway nga dunay espada nga nagadilaab, kana hulagway sa judgment, condemnation, hulagway na sa kasuko sa Dios nga dunay penalidad. Di gyud pwede nga makasulod ka mo balik dinhi kay makasasa ka mo. So ini nga auto atong pagatun-an para madasig kita unsa man gyud ning Ministry of Reconciliation, unsa ni pag-alagdan sa pagpasiguli. Dunay tulo ka butang gusto kong ipalintod ka nato nining auto nato ning tandaan. Ang una, ang Ministry of Reconciliation gikan ni sa Dios, iya ni sa Dios, gikan ni sa Dios. Ingon pa sa versikulo 18, ang kining tanan gikan sa Dios. Ang Dios maoy nag-initiate ani, mo nagpanguna ini, kanang nag-initiate. Ang Dios ang himo gunang atikang. Mo bitaw ning may mga pilosopo ngayon nga kung may tao nga nakasaka og langit niya mibalik mutuo ko nay langit, kana nga pang pilosopo eksakto na kaway gitaw makangadto sa langit, pero posible ba ang Dios magpayuta gikan sa langit payuta? Posible kay ang Dios makahimo sa nangbutang. So ang Dios nagdesider nga ipadala ang bugtong anak mahimo siyang tao. Dios siya nahimong tao. Okay? Way tao nga nakaadto sa langit mibalik, pero may tagalangit nga ni sa yuta nga mibalik sa langit. Mao na si Ginoong Kristo. Kay siya man ang Dios nga naghimo sa unang atikang. Dili nato ingnon nga ang Ginoo murabag helpless, no? Nga ang Ginoo murabag nag-aapa sa tao, so may apson sa Ginoo nato. Wa man tay nahot, wa man tay kadalit o
kahatag sa Ginoo nga kaayuhan, kundi kasalanan na atong gihatag sa Ginoo, di ba? So dili ni gingon nga ang Dios ginagaapas ka nato tungod kay dili siya mahimong Dios kung walay tawo. Gingon pa gani nga kung ang tawo walay Dios, zero kita. Pero kung ang Dios walay tawo, Dios paghihapon siya. So ang Ginoo nagahimo gyud sa unang tikang. So ang ministry of reconciliation gikan gani sa Dios. Gikan sa kahitasan. Siyang una nakahimuti kang, di ba? Sa Roma 5, versikulo 8, paborito nato nga bersikulo, gipakita sa Dios ang iyang paghigugma kanato na sa makasasala pa kita, namatay si Ginoong Kristo sa cross. Makasasala pa kita, dili kita ngayon nga tubson sa Ginoo. Juan 3:16 tungod sa paghigugma sa Dios kalibutan, nga gipadala ang iyang bugtong anak, nga si bisan kinsa nga mosalig kaniya, dili na malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Dili na matay si Ginoong Kristo para higugmaon kita sa Dios. Kundi gihugma kita sa Dios una, mao bitaw gipadala si Ginoong Kristo. So nagsugod gyud sa Dios. Si Kristo mao ang Dios nga nahimong unod. So atong tandaan na siya ang naghimo sa una nga tikang. O gikan pa sa panahon ni Adan, nagsaad siya nga dunay liso nagikan sa babaye, no? Seed of the woman, Genesis 3:15, nga matawo o siya ang magtubos sa kalibutan. O siya mo na. So gitawag siya na sa unang Korinto kapitulo 15 nga, siya ang ikaduhang Adan. Mauna si Ginoong Kristo. Okay? Itawag siya ang ikaduhang Adan. Ang unang Adan nahulog sa pagkakasala. Siya ang hinungdan nga nahulog ang kalibutan sa pagtunglo sa Dios. Pero ang ikaduhang Adan, siya ang magtubos. Siya ang magpabalik sa mga makasasala ngadto sa Ginoo. Siya ang tulay, di ba? 1 Timoteo 2:5 nga dunay usa ka tigpatiliwala sa tao ug sa Dios nga mao na si Ginoong Kristo. So ang gihimo ni Ginoong Kristo sa cross dili na nga napugos siya, di kay na obligasyon, dili plano na gyud na sa wala pa nabunag ang o natukod ng kalibutan, wa pa ni nahulman ng kalibutan. Si ingon pa sa bugna sa Revelation, he was slain before the foundation of the world. Namatay si Kristo, so wala pa napasad kining nga kalibutan. Kay dili up kanabang kung sa English pa, dili afterthought ang kamatayon ni Hesus Kristo sa cross. Dili ba nga uy, nay problema ang tao, mo na nga, so ay akong humuo na para masulbad ang problema sa tao. Mura bag ang gihimo sa Dios nga reactionary, kana bang nag-react siya kay nay problema sa tao, hindi. Gikan pa sa wala pa kita na tao ng kalibutan, wala pa ning kalibutan na hulma. Bahin na sa plano sa Ginoo. Kay ingon sa Biblia, he was slain before the foundation of the world. Kung sa Bisaya pa na, namatay siya sa wala pa napasad kini nga kalibutan. Wala pa nabunag, wala pa nahulman ng kalibutan. No, lisod kay na sabton, pero mo ni gideklara sa Biblia nga ang Dios nato, he took the initiative, no? Siya nang nga ang iyang kamatayon, ang kamatayon ni Kristo sa cross, dili aksidente, dili nga afterthought o incidental nga ay kay na problema ang tao sa kasalanan, mao ni akong himo. Hindi. Makibaw na ang Ginoo sa una pa na makasala ang tao. Okay? Una na, ang Ministry of Reconciliation gikan sa Dios. Unya, ang Ministry of Reconciliation para sa kalibutan. Kaya gingon din sa versikulo 19, gipasiguli na sa Dios ang iyang mga tao ngadto kaniya pinagang Kristo. He reconciled the world unto himself. For God so loved the world, ang kalibutan sa mga tao. So kanindot kayong
nga kamatuuran nga ang Ginoo kapadalas yang bugtong anak namatay sa cross tungod kay ang Dios ang tuyo niya nga ang nagauwang ang dahilan, ang hinungdan nga ang tao naputol ang iyang relasyon sa Dios sa sa tao sa Dios, mao ang kasalanan. Sulbahon niya ang problema sa nakaputol sa relasyon. Okay? Ang kasalanan. So, mao nang gipadala si Ginoong Kristo. Mao nang si Kristo namatay sa krus kay may gisulbad nga problema kay ang kasulbaran na gyud sa problema sa kasalanan ang dugo ng Ginoong Kristo. Kay daan pa sa panahon pa na ni Adan ni Eva hangtod sa panahon ni Abraham may giingon diya sa pulong sa Ginoo sa Hebrehanon nga kung wala ay pagpaula sa dugo walay kapasayloanan sa sala. Walay pagpaula sa dugo walay kapasayloanan sa sala. So ang kasalanan nga mo'y hinungdan nga nakahisiparar sa Dios ug sa tao gikuha karon tungod kay si Kristo na ang nagadugtong kanato sa Dios. Siya ang nagpakondinar, siya ang nagpahukom para kanato. Mao ning good news, mao ning maayong balita. Diha kang Kristo ang kapungot sa Dios na nahiaguman niya. Diha kay Kristo di na nakita hukman kay siya na may nahukman para kanato. Diha kay Kristo diha kita nakatuon nga magigugma po sa tanan nga tao, di ba? Kay ginigugma kita na kay balo mo kita makasasaan. Makatuon kita magigugma sa ubang tao, di ba? Kay ang pagigugma niya kanato dili man sa atong nahimuan, dili man sa atong achievement kung unsay makuha niya kanato. Kumao ni pagigugma sa Dios kanato. Natural lamang na saylo gani po ni Ginoong Kristo, gigugma gani ko niya, ano di mo ko makigugma sa uban. Na usan ko ka makasasa ako nga gigugma ni Kristo, ano di mo ko makigugma sa uban nga. Ang Ginoo na gani na higugma ka nako, ako pa magpa garbo-garbo pa ko, magagarbuso pa ko nga. Di ko makapasaylo sa uban, nagipasaylo magani ko sa Ginoo. Mo nay kamatuuran nga makita nato kung na sabdan sa usa ka makasasa na siya gipasaylo ni Kristo nga makatuon na siya pagpasaylo sa uban sa may gugma sa uban. Okay? Ang Ministry of Reconciliation gikan sa Dios para sa mga kalag sa katawhan, para sa kalibutan. Pinaagi ka nato ang Ministry of Reconciliation, pinaagi ka nato through us. Kaya diha sa versikulo 20, kung atong basahan sa versikulo 20, nag-iingon din ni Pablo nga, busa nagasugilon kami ingon nga mga gipinadala ni Kristo, mga mensahidor kita ni Ginoong Kristo. Diha ka nato ginaintriga ang Ministry of Reconciliation. So ang reconciliation, ang pagpasiguuli nga himuon sa Dios ngadto sa tao nga makabalikan niya, pinaagi ka nato. Ikaw, ako, tanan nga mga tumuluo, bahagi kita ni ining gimbuhaton or ministry sa pagpasiguli. Nga naman nga nakabati mo sa mensahe sa mayang balita. Tungod kay gagamit ang Ginoong tao. Okay? Halimbawa, karon nakabati ka mo sa amua, sa ako, sa uban nato nga mga nagwali sa pulong sa Ginoo, nagtudlo ka nato dinha sa pulong sa Ginoo. Okay, nakabati ka mo. Kay gigamit lang kami nga makawali or makapadayag sa mayong balita. Okay? Ako, diin man ko nakabati. Kay may gigamit po nga nag-share nako. Nagpahayag ka nako sa mayong balita. Kadtong nag-share nako, nakabati po to gikan sa nag-share niya sa una po. So walay nahimong Kristohanon ning kalibutan. Labi na sa atong panahon karon nga nakaangkon sila kaluwasan, nakaila sila ni Ginoong Kristo nga Ginoong manluluwas.
kung di pa ginagamit sa Diyos ang mga tumuluo na nagmasugtanon, matinumanon sa pagsugod sa Diyos, maupo na kita. For example, kamo na sa sulod, kamo po'y gamiton sa Diyos nga kanang inyong mga gala sa sulod, sa makaila diya sa sulod, na inyong masugiran, na inyong masangyawan, na kamo makapahayag kamo sa inyong testimonyo, giunsa kamo pagbagoon ni Ginoong Kristo, giunsa kamo nga gipasiguli sa Dios. Sa inyong ginahimo nga mag-share kamo sa inyong testimonyo sa mga pulong sa Dios, pinagi kung saon pagka mapasiguli kita sa Ginoo, may mong Kristohanon kita, ka-function na kamo sa Ministry of Reconciliation. Okay? Kanang nga mensahe gipaagi kanato. So mo ni ngon sa Roma 10 nga ang tanan nga mutuo sa Ginoo maluwas, di ba? Ang tanan nga mutuo kay Kristo maluwas. Pero sa man nga pagtuo kundi sila makabati. Okay? Unsa man nila pagkabati kung way nagwali? Unsa man nila pagwali kung walay nagpadala? Okay? May gapadala, may nagwali, may nakabati, may nagtuo, may naluwas. So mauna ang proseso sa Ministry of Reconciliation, gagamit ang Diyos sa mga tao. Ginagamit kita ang Ginoo gagamit og mga ordinaryo nga mga tao pareho nato para ang tanan makabati sa pulong sa Ginoo. Nay maabot ninyo nga mga kalang nga di maabot nako. Na inyong masyaran sa mayong balita nga di nako masyaran. Okay? Usahay kami nga pastor, nahimunon kami nga murag ang tao mo distansya kay uy pastor ba na? Masigwalihan tana. Di kasabaan tana. Kay usahay ang konsepto sa tao nga pastor murag maurang na no, masaba niya. Di approachable ba? Tungod lang sa titulo nga pastor. Usahay bitaw magpaanay sa bus o sa eroplano nga magtupad niya so niya mangutana sila so may trabaho bay sa mga pastor mahingang sila gamay tungod kay nasuro ng tawag na to stigma pero kanang inyong mga kaila sa sulod mga amigo ninyo nga nasuod ninyo din na sa inyo na mangutana kamo himong palagian sa mayong balita kay kitang tanan dili lang ang pastor magwali kundi kitang tanan dapat mag-share sa gospel, mag-share kita kay galamiton kita sa Ginoo. So tungod ini nga ang Ministry of Reconciliation nga gikan sa Dios para sa kalibutan, sa tanan ng kalibutan, gigamit kita. So man ipaka-encourage, so man ni mga madasi kita niini nga kamatuoran. Una, tandaan natin nato mag-alagad kita nga mapainubsanon tungod kay kita usa makasasala nga gi-reconcile sa Ginoo, di ba? Di kita makapanghambog. Hambog na nga giluwas sa mga sa grasya sa Dios, no? So mag-alagad kita nga mapainubsanon. Kay makasasala kita ng Kristohanon dili man hingpit kun dili gipatawad, kinasaylo. Mao nang atong titulo, Sinners saved by grace, di ba? Sinners forgiven. Mga makasasala nga gipasaylo, mga makasasala nga giluwas sa grasya sa Ginoo. Di kita kapanghambog, di ba? Kay muratang gipulot gikan sa putik, gikan sa lapok. Kung may makuha ang mayong Ginoo kanato sa ilang kaluoy, sa panghambog na to ana nga gikaluyan naman ta. Tao nga gikaluyan, wa gyud panghambog. Ang ikaduha na makadasig kanato kung share kita, kinasing-kasing yun. Tungod kay tanawa ragod sa versikulo 20, ang Diyos ang nagahangyo kaninyo. Grabe ang gigamit ni Pablo din yan na nagahangyo ang Diyos. Usay atong nauna nga ang makasasala mo'y nagapangliyuko sa Ginoo. Lord, kaluy ako.
mura ba ang mga magsasala mo ay nag-apas gyud nga makaila sa Dios, kundi dinhi ang Dios may nagsig panuktok. Nagtuktok ko sa inyong pultahan o ari ko. Ang Dios ang nagasunod, nagahangyo. Ari ra ko. May kaluwasan, mura ba gasunod ang Dios, ang tao nagsigig palayo, pero ang Dios nagsigig paduol kaniya, sigig paduol. Pero mao na yun nga ang kung diin ta mudagan, diin ta pagpalayo, ang lakang sa Ginoo, ang pagdagan sa Ginoo mas paspas siya. Mao nang naabtan gyud ta. Mao gyud nang usahay maingon ta nga gidakop gyud ko sa Ginoo. Nadakpan gyud ko sa Ginoo. Kasi maka-relate mo ini kay makaingon siguro mo na naabot ako sa soul pastor kay nadakpan ko. Kasi sa ako akong ikyas, palayo, nadakpan gyud ko. Now, sa maayo nga paagi, nadakpan ka sa Ginoo. Kay siguro kung wala ka nasulod, di po ka madakpan sa Ginoo. So, nadakpan ka sa Ginoo kay ang Dios di ay mao'y nagahangyo. Ato na ginahon hunaon. Ang Dios ang paduol sa tao, di ba? Sa ako nang giingon ganina, ang Diyos nag-take of initiative. Di makaadto ang tao sa langit. Sumao na ang Diyos, yun na naog sa yuta. Namatay para kita makaangkon sa kaluwasan. Nagahangyo ang Diyos kanato sa bersikulo 20. Nawa sa inyong bersikulo, sa inyong Biblia, nga siya nga makagagahom, nagahimo sa tibuok nga universo, siya nga nagakontrol sa kalibutan, yet siya pang nagpakumbaba para makailata kaniya. Nga naman, importante ka ikson. Ikaw nga nagpamati karon, importante kaniya. Okay? Dili ka dapat mo entertainar sa pangunahuna nga wala ko'y way pulos niya ginabuhi, pastor. Wa ko'y nahot kay sobra na gyud ko niini, way nagmahal nako. Sobra na ko, panghimaraot na ko sa tao tungod sa akong gihimo, sa akong kahimtangan. Dili na tinuod. Gani sa pagkamatay ni Kristo dito sa krus. Tupad niya, kriminal, duha. Ang usa, gipanghimaraot siya, pero ang usa naghinulsod. So, may nahimo ning usa nga iyang giingnan nga karon dayon uban ka kanako sa akong paraiso. So man himon niyang maayo. Gihukman ganin siya na mamatay diha sa krus tungod sa iyang pagkakriminal. Pero sa iyang pagpangalyupo, sa iyang pagpasaylo, sa iyang pag-ila kay Kristo, gisaaran siya ni Kristo. Karon dayon uban ka kanako sa akong paraiso. You matter to Him. You matter to God. Okay? Special ka sa tubangan sa Ginoo. Sagdila na unsay pagtanaw sa bang mga tao kanimo, pero sa tubangan sa Dios bililhon ka igala kay gipakamatyan ka ni Ginoong Kristo sa krus. Tandaan mo na. Why edukasyon, why kahimtangan ekonomiya nga dato, pobre, gawas nun man una ka sa sulod. Unsa may kahimtangan sa kalibutan, gihigugma sa Dios ang kalibutan nga bisan kinsa, no? Si bisan kinsa dili nagaingon nga kadtong mga maayo lang, kadtong mga profesional lang, kundi si bisan kinsa nga tuo kay Ginoong Kristo, musalig kaniya. Nulsol, musalig kaniya, hatagan niya kinabuhing walay katapusan, dili na malaglag sa impyerno. Mao ni atong mensahe ngayon so. Kasi akong tapuson ng atong pagtuon ini nga udto sa istorya sa Lucas kapitulo 14 nga ang pasumbingay dinhi sa usa ka hari nga nag-imbitar para sa punsyon, para sa kasal, no, sa kumbira sa iyang anak nga gikasal. The parable of the banquet, di ba? Ang mga inimbitar nagsigig balibad. Di ko makanganha tungod kay mupalit ko baka, tungod kay nag-asawa ko, tungod kay mupalit ko giyuta, balibad. So, ang mga sulugon nga gisugo, sa nga, mahal nga hari, mao ni ilang balibad. Niya, unsaon naman nga naan ng pagkaon. Okay? Ready na ang banquet, na ng pagkaon, naandam na. Ang mukaon na na-approve, wala pa. Naset na tanan.
Okay, balik mo. Go into the highways and byways. No? Balik mo, ngadto ka mo sa bukid, ngadto ka mo sa mga kadalanan, kinsay inyong sugata ninyong imbitaha kay the banquet is ready. Okay? Ang kumbira ready na. Kanang kumbira, nagulagway na sa langit. Ang langit, giandam na sa Ginoo para kanato mga kasalanan. Okay? O ang langit, lugar sa tanan. Dili mo ingon nga, oy, ang langit na ikapasidad nga maunay ang number sa tao, di na pwede kay basig sikip na. Dili. Si ingon ni go into the highways and byways, manlakat ka mo, kinsa yung natubang, kinsa yung dalha diri kayo ready ng banquet. Ingon anak kabugan ang grasya sa Ginoo. So ang problema kung ang tao dili mo dangop sa Ginoo, dili ang Dios nga nagkulang, kundi ang tao nagpatig-a siya kasing-kasing. So kita karon, pasalamat kita nga nakaangkon kita sa kaluwasan, nakabati kita sa maayong balita. Gihumok sa Dios nato kasing-kasing nakadawat kita ni Ginoong Kristo. Okay? Ug atong naintindihan nga sa dili pa kita o sa wala pa kita nakasabot sa maayong balita, ang pagmunahuna nato parihapod sa mga makasasala kaniyan. Makaingon kita nga, ingon anak mo po sa una, grabe ko kamutulisok sa mga Kristiyanon. Ingon anak ko sa una, grabe ko muyubit sa mga magdala og Biblia. Kaya wa ko kasabot, so sa gitandong na ko sa Ginoo. So karon, ikaw nang gamiton sa Ginoo. God has entrusted to you. Gitugyan kanimo kanako ang ministry of reconciliation. Salamat sa Dios. Naton sa makadasig kini kanato. Kay galamiton kita sa Ginoo diay sa iyang gingharian. Niining mangit-ngit kalibutan, ikaw ang suga, kita ang suga ug ang asin, ipadala kita ning kalibutanan. Okay? Magampo kita. Ginoo salamat gyud niining nga udto sa imong pulong panalangin kini sa among kasing-kasing. Ta makadasig kini imong Ginoo nga niining mangit-ngit, walay paglaom, helpless nga kalibutan, ngadto sa kalaglagan. Kami may paglaom, may mensahe, may balita na makahatag o kahayag o paglaom Lord sa mga makasasala. Gamita kaming tanan Ginoo. Salamat nga ng imong pulong dili magbalikan nimo unta sa nagapamati ni atong pagtuon. Kini imong gamiton Ginoo nga madasig mga kasing-kasing sa mga tumuluo o kung may nakabati nga dili pa wala pa nakadawat ng Ginoong Kristo, hinatunta nga mao na iyang himuon ang paghinulso sa iyang mga sala o dawat ng Ginoong Kristo sa iyang kasing-kasing nga Ginoo nga luluwas aron makaangkon siya kaluwasan. Salamat Ginoo kay ikaw nagkaingon nga imong pulong bililhon o magpamunga gyud sa among mga kasing-kasing. Dita na magyampo sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo luluwas. Amen.